Giampingan kita kanunay sa Ginoo, giubanan kita kanunay kaniya, ang iyang Holy Spirit anaa kanunay kanato, ang iyang Holy Spirit nag-uban kanunay kanato, tungod kay dili siya gusto nga adunay usa kanato nga mapukan. Apan usahay igsuon, ang tao mao lang gayud ang magbuhat nga ang iyang kaugalingon mapukan, ang iyang kaugalingon mahilayo ngadto sa Dios. Ang tao igsuon magbuhat og mga butang nga siya mahilayo diha sa Dios. Ang tao magbuhat igsuon nga siya mapukan sa iyang pagtuo o sa iyang relasyon ngadto sa Dios. Apan igsuon, gusto sa Dios nga ang atong kinabuhi karon nga atong gigamit samtang may panahon pa sa atong kinabuhi, gusto niya igsuon nga ato kining ampingan. Tungod kay iya kining templo, tungod kay iya kitang katawhan, iya kitang mga anak. Gusto sa Dios igsuon nga kung giampingan kita niya, ampingan usab nato siya. Atong ablihan ang atong hunahuna, atong ablihan ang atong kasing-kasing, ug atong pasudlon ang iyang espiritu diri sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Atong paharion ang espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Atong papuy-on ang espiritu sa Dios sa atong kinabuhi aron dili gid kita mapukan tungod kay ang Dios sa kanunay igsuon nag-uban kanato. Ang Dios sa kanunay igsuon nag-amping kanato. Kay gusto sa Dios igsuon nga nigabot sa panahon nga atong maangkon ang gasa nga iyang gisaad alang sa matag usa kanato. Gasa nga ang matag usa makabaton gayud o makaangkon gayud ug kinabuhing walay katapusan. Salmo 66 bersikulo 9. Iya kitang giampingan ug wala siya mutugot nga mapukan kita. Mao kana ang ebidensya igsuon nga atong mabasa diha sa Salmo 66 bersikulo 9 nga ang Dios sa kanunay nag-amping gayud kanato ug dili siya gusto nga adunay usa kanato nga mapukan. Adunay usa kanato nga dili makadawat sa iyang gasa. Naningkamot ang Dios igsuon pag-amping sa atoa. Apan ang pangutana karon igsuon kung ang atong kaugalingon giampingan ba usab nato diha sa Ginoo. Kung wala bata nagkinabuhi nga kalibutanon. Kung ato bang giampingan ang atong relasyon ngadto sa Dios. Kung ato bang giampingan ang atong gugma ngadto kaniya. Kung ato bang giampingan ang templo nga gihatag sa Dios kanato, mao kanang atong kaugalingon. Kung ato ba kanang gigamit diha sa iyang kahimayaan. Kung ato ba kanang gigamit sa pagpahimuot kaniya, sa pagdaig kaniya, sa pag-awit kaniya, sa pagpasidungog kaniya, sa pagkinabuhi nga Kristohanon og Dios nun, samtang aniya pa kita sa kalibutan. Gusto sa Dios igsuon nga ato kining batunan ang tanan. Gusto sa Dios igsuon nga maangko nato ang kinabuhing walay katapusan. Mao kana ang gasa nga iyahang gisaad kanato. Mao kana ang gasa nga iyang ihatag sa matag usa kanato. Kung kita magkinabuhi nga nagpahimuot ngadto kaniya. Mao igsuon dili pa ulahi ang tanan. Aduna pa kay kinabuhi, aduna ka pay maayo nga kinabuhi nga magamit ngadto sa paghimaya sa Dios. Aron dili ka mapukan igsuon pag kinabuhi nga adunay Dios sa matag adlaw. Ampingi ang Holy Spirit sa Dios nga iyang gihatag kanato tungod kay ang Dios sa kanunay nag-amping kanato aron dili kita mapukan. Amen. God bless sa tanan.